Presyo sa karneng baboy, misaka. Kung ano itong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gipamaligya naman gud daw sa kining mga traders sa mga binuhing baboy didto sa Kauluhan. Hinungdan nga niminos ang supply ni ini sa Davao City. Tungod usab ni ini ni mahal ang presyo sa karne sa baboy. Kanunay mo palit og karne sa baboy si Bichi Gulayan dinhi sa Agdo Public Market sa Davao City alang sa iyahang baligyang lumpiang Shanghai. Apan nasubo siya kay misaka kuno ang presyo sa karneng baboy. Wa na, pait na. Pait na jud ma'am. So karon na sa ginhimo na lang para matigo ang budget. Budget tunog maayo. Sumala sa tinderang si Gina Adaom, 90 pesos ra matag kilo ang ilang palit sa buhing baboy. Apan karon tag 128 pesos na kini tungod minus kuno ang supply. Ang resulta, mupatong sab sila sa ilahang mga baligya gikan 20 hangtod 30 pesos matag kilo. Sama sa belly, 250 pesos na gikan sa 230 pesos kaniadto. Ug ang ribs nga kaniadto 170 tag 190 pesos na matag kilo karon. Kasi duda ninyo nganong walay supply. Gidala sa Manila. Hurot na tanan. Oo, gipangkuha sa Manila. Nag-uula mga namaligya og karneng baboy, gumikan migamay ang ilahang kita kay wala kayo mo palit. Maglisod man mig mahal kay mingaw man. Giliyong gipaabot sa One Mindanao ang problema sa Department of Agriculture Region 11. Particularly diri na mga commercial na tong mga traders sa Davao ato ang gi-link sila sa market sa Manila kay syempre dako pud og lugi sa ilaha no kung dili nato ma-link sila dito nga market. Unya dili man gud pud makatabok ang ilahang mga supply kung itabok siya nga mag-agi siya og mga ESF free or green zone. So mo to ato ang gihimo to help the hog industry. Sumala sa DA, paigo man daw ang supply sa karne sa baboy sa Davao Region, partikularmente sa Davao City. Based sa among hinabi sa among marketing assistance, natay gyapoy ko ang supply, makasupply ta. The point is medyo mahal lang yun kay mahal pod ang pagpalit. Sara, sumala ni Ricardo Oñate, ang Regional Director sa Department of Agriculture Region 11, nga nakatakda sila nga makigpulong sa mga meat retailers, ingon man mga hog raisers aron mahisgutan ang maong problema ug aron usab nga mahibalan nila kung unsa ang ilahang matabang. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.